Ang pagkatao ni Santo Niño o ang pagkatao ni Jesus mao ang katumanan sa saad sa Ginoo nga gihisgutan sa unang pagbasa, gisaad sa Ginoo ngadto ni Hari David nga palingkuron ko sa imong trono ang imong kaugalingong anak ug dili gyud matapos ang iyang gingharian. Nilaom ani si David pero wa pay specific kung si Solomon ba, anak bang Solomon. Pero ang katumanan di ay mao di ay ang pagkatao ni Jesus. Nya karon atong gihandom ang iyang pagkabata. Ato siyang gitawag og hari. Hari nga gamay. Santo Niño, maghari ka. Di ba? Mao man na atong tawag, no? Pero ang problema, midawat bata nga si Santo Niño tinuod yung maghari nato. Hindi ko no, lingiay mong tupad. Ing namudawat ka nga harian kag bata. Ing na ba? Namusugot ka nga harian kag bata. Kanang eskwelahan, labi na kanang elementary, mga bata magina ng eskwela, kisay hari sa classroom, ang bata o ang maestra? Nga, patay na sila. Patay. Nabali na. Kaya ang hari, unta, ang bata man. Sa inyong balay, kinsa may hari dito, ang ginikanan o ang gagmayng bata? Kinsa may kasagarang kusion, yawyawan, latuson, ang ginikanan o ang gamayng bata? Dinhi sa simbahan, kinsa may atong gihimong hari? Ang gamayng bata o ang ginikanan? Dinhi ba panahos misa? Tubag. Ang pare, mo nang niingon ko nga kung ang bata gani magtingog-tingog na, muhilak, magsigig yaw-yaw, magsigig dagan-dagan, panahos misa, dad-adayos gawas. Unsa may pasabot ana, tumani siya sa iyang gusto. Kay siya mao'y hari. Nya ikaw nga ginikanan nga nagdadiri or apuhan baka ha, mahimo kaniyang sulugoon. Kay ang pasabot sa bata inighilak, wa ko kauyon diri, wa ko kauyon. Di daw din imos gawas. Sige, arita diri. Inomdom mo ng anas niyong balay nga ang bata di mukaon. Kasuay man kog tan-og bata kay dagham sa ko pag umangkon, apil mi kugugos-kugos na nitingog na ganing usa. Basta mo tingog na gani na pasabot, kusog ang tingog. Unsa man? Adto siya gustos gawas. Tanawa, kung imo na ganang anaan ang bata, niya anaan doron, di na siya hari. Imo na siyang control. Mo na nga para dili siya kontrolon kay siya may hari, dadangad tos gawas, wata siya ma-relax. Unsa may timaan nga ma-relax? Makatug. Di gani na makatug, magsige kinaglimbag-limbag. Naidaghang buhat-buhaton. Sa ato pa doon na siya gustong buhaton. Nya inyo pag yung sultihan og bakak. Sukot pare. Nawa. Awang bata, di ba malipayon kay siyang nilakaw, maglayat-layat pa. Ganang iniglakaw niyo padungan to, mag-undak-undak pang bata. Lipay man. Nya ato dito, padagan-dagana, ang Ginoo malipay ana. Mao na ang pag-atimag bata nga akong gitudlo ninyo, kay wa man koy bata. Kamo maoy atiman sa bata. Bisag mangutana mo mga psychologists, mayroon gina sila, ayaw gyog tagai og kana bang imo bang i-hurt ang bata ba? Unsa may mga hurting action sa bata?
kasab-an, siga-sigaas mata, hapakon, kusion, aron mohilom. Ana, mga hurting. Nya, madaanan nila ikadako, magkusmo na ilang naong. Tanawa, lingay mong tupad. Unsa man, nindot siyag naong o kusmoron. Kana, gisigihan nagkusi, pagkagamay ana. Ang uban ana, gisigihag latos. O, mao na, kusmoron gina siyag naong. Di na siya malipayon. Kay sigihan magkontrol. O niya, dako, tungaso na sad kay na niya ang pag-recover. Maka-recover man gid ta. Mahimo ra man gid tang smiling. Basta, matabangan ta ni Santo Niño. Niya, unsa man pag sulbad anang imong, kanibang imo bang mga kitiwag na to, childhood brokenness. Unsa man? Imo nang atubangon nga mapaubsanon, dawato na nimo nga maunay imong giagian. Mo ginay first, dawata nga maunay imong naong kusmoron. Dawata nga dali ra gyud kang masilos. Dawata nga sakitan gyud kag di ka matagad. Dawata nga maglugnot-lugnot gyud ka basta did-an ka pagbuhat og usa ka butang, murag makalagot gyud kay na nimo. Dawata na. Muna una. Muna si David iyang gidawat, Lord, kinsa man ko nga purti man ako intawong simpulas akong pamilya, nganong imo man kong giubanan hangtod karon? Nya imo pa jud kong gisaaran ng akong kaliwat, imo gyung kuyugan, imong himuong hari. Kinsa man ko, dawata ang imong pagkaubos, ang imong pagkadili angayan. Munay unang dawaton. Aron, doon natay sinugdanan nga nindot. Ang uban sagod mo, sabta ko ninyo, ayaw padawata ang imong isig katao. Sabta ko ninyo kay inani gyud ko. Buot mo, inani man ko. Ana, ka pwede dili lang gyud ka magsuko-suko. Buot mo na ako, mo ni ako matikon. Wa ka kadawat. Imong gi-insist ang imong bati. Muna ni Ingos Kristo magdagkot gani imong suga, itungtong Dios tungtunganan. Og unsa may suga nga atong dagkutan, ang mga maayong buhat. So pasabot ni Kristo, ipakita ang maayong buhat. Nya unsa man nimo pag maayong buhat og di ka kadawat nimo? Di ba? Dawata usa nang imong naw. Ay kamo kadawat mo scholars niyong buhok. Wa na niyo kolore. Kadawat mo sa purmas inyong kilay. Wana ninyo kiskisi. Kadawat mo ng colors inyong ngabil. Wana ninyo pintal-pintali. Kung moabot na ka ng puntuha, nga imo ng kuanon, wa juga kadawat, ug mao na nay sinugdanan nga mahimo kang hater. Dali ka maglagot. Kay gusto nimo tumanon ang imong gusto, kinaiyam nas bata. Unya kay gipugngan man kas una, karon nga dako na ka, imo nang i-insist, wa nay makapugong nimo. Mao na, mubaos na ka ba? Mubaos na. Kana nga to dihang mga politicians, nga mga haters kayo, magsigi og panaway, magsigi kasilos, magsigi og panggukod anang ilang kontras politika nga murag pildihonon sila ana. Ilag yung daoton kana mauna sila yung mga tao nga wa kadawat sa ilang kaugalingon ug daghan ta ana ngayon ana ako sad na sa koy daghan nga wa nako dawata karon gihinay-hinayan ako dawat asa una di man ko kadawat ana kanang himuan kog istoryang bati karon na social media nganlan gani kog devil evil. Mukatawar ako, muanar ako. Nindota sa inyong evil, kusog man mamaligyag slat. Nindota sa inyong evil, maka pausab man og mga simbahan.
Nindota sa inyong evil makatukod magbalay sa mga way balay. May mga katawar ako. Di na ko sakitan sa una ako man ng koreksyonan. Ngigagod. Mao na ron social media, tanawag, sabong-sabong diya social media. Magsigi og kanbe, tanawag, kinsa ang mga tao nga mudawat lag batuon og istoryang bati, kana nakadawat na sa ilang kaugalingon. Kay matud palagi ni David, kinsa raman ko Ginoo, ubos ra kaayo ko. Naatay daghang bati, naong pa lang nato, purti nang daghan nagbati. Unyag mo insist ka nga dawaton gyud ka, unsa man, musamot kag kabati. Mukusmod man imong naong, pero og mudawat na ka, bitaw bati gyud ko. Nakit-an man. Kay ingon biya si Jesus, wa gi tinaguan nga dili mabutyag. Imo ginantaguan ang imong bati. Musamot kag ka-stress. Ma-stress ka. May pag-imong angkonon. Muna ang bata mo angkon gina siya. Gikapoy ko, tuog. Imong pukaon, matuog. Gisakitan ko, muhilak. Musyagit pa na, imong tapinan. Ngaab na hinunag maayo. Kaihion ko, mangihi na. Imong pugnan, mubaha gino ng ihi niya. Ingon ana ang bata, honest kay siya. Mauna si Santo Niño, gusto siya nga honest ta. Gusto siya nga transparent ta. Mao na gikinahanglas kating lingban, honest, transparent, truthful. May karon sa ato mga politicians na ay honest nila. Ug wa gi honest nga perfect, wa magi perfect, at least na siya better degree of honesty. Kinsa man ron sa ato mga politicians, mao na atong suportahan. Pero kana ganing dishonest yung kaayo kay tabunan gini ang iyang bati, tabunan gini ang iyang pagkakawatan, tabunan niya ang iyang pagka-adik sa kwarta o sa drugas, tabunan gini ang iyang pagka-waknay dignity, waknay trust rating sa atong katilingban. Nya mangita yung paagi aron mabungkag ng mga tao nga gisaligan sa katilingban. Either ipa-impeach, ipa-preso, ipagukod, butang-butangag, istorya. Kana sila, di na nato suportahan kay wa na kadawat sa iyang brokenness. Maamong ang katilingban ni ana. Og daghan ta mga leaders ngayon ana, kana mga hakog kay sa ilang gahom, nga di gyud ka give up, igabot na siyang termino. Mangita yung paaging makontinue siya, bahala na lang og kinsay iyang palingkuron diha, basta makontinue gyud iyang gahom. Kana mauna sila intaoy mga kangit-ngit sa katilingban. Kangit-ngit. Muna mangita tang Santo Niño, gilingay mong tupad. Ang di mo lingi, kangit-ngit. Ingna para nimo inspiring ra akong naong. Ingna para nimo ba ma-inspired ka sa akong naong. Pangutan ba? Anong di man gyud mo manglingi? Sulti-sultisan mo, oy. I-check na ninyo, kay dili man kita mo'y muhukom nato, kana mang nagtanaw nato. Nya, magdinawatay ta. Day ka mo mga asawa, iguli ron nimo sa inyo, ingna imong bana, dong, inspiring pang akong naong nimo. Ano ba? Kamong mga banasad, pangutan na po mo sa inyo mga asawa. Dahil ma-inspired pa kag makakita ka sa akong naong kada adlaw. Basig na kay adyasonon. Basig na adyasonon ba ang imong batasan, nahimo na kang kabugat. Kay kung mahimo na gani kang kabugat, mungit-ngit ang inyong pamilya. Mawadag paglaom. Ma-discourage tungod nimo. Adjust sa imong kaugalingon. O kung sao man, sugod sa imong pagkabata. Be honest. Be transparent. Humble acceptance of the truth. Human ana, mao nang atong PSSPP, pagsangyaw sa paglaom. Unsa may atong sunod isulti? Mulaom ko nga
Ang grasyas Ginoo mubag-o gyud nako. Ana. Amo na mosunod na kag unsay isultis Ginoo. Sakitan jud ka ana, kay di man na mo imong nature. Pero imo namang gidawat ang imong nature, moingon jud ka, sakitan jud ko ani. Pananglitan ron, nasakitan imong pamilya kay palahubog kay ka, bana. Nya moingon ka, dawaton ako nga naadi ko aning inom. Karon ako na ning hunongon, sakitan gyud ko ani. Pero dawaton na po nako nga sakitan ko basta malipay akong pamilya. Di ba? Unya ang grasyas Ginoo mo soday na nimo. Sa imong katapulan, isip anak, tapulan kay ka, dawaton gyud nako nga tapulan kay ko. Nya karon kay nakahatag mo dinig kahasol sa akong pamilya. Ako na gining kugihan. Sakitan gyud ko ron ani nga magsigi kog panglaba, magsigi kog panglimpyo, manghugas na ko sa plato, mumata na kog sayo. Ako na ning i-off akong cellphone. Sakitan gyud ko ani. Pero kung mao ni makalipay sa akong pamilya, antuson ko ni. Amo so dayon ang grasyas Ginoo nimo. Anha ka makatagamtam og tinuod nga kalipay og renewal. Kay nga naman inigbuhat nimo ana, sakitan ka. Pero malipay mang imong pamilya, magsigi na sila og daig nimo. Magsigi na sila express sa ilang kalipay nimo. Nya once makadungog ka ana, murasad og dili matupngan ang imong kalipay. Sa nangatog naman hinoon mo diha. Pareho na ang pagpalit og slot. Sakitan man ka ana, labi na gyud na kay hapit kwarta. Nya mo palit pag yung kag slot, sakit oy. Pero imong matan-aw nga ang budget di ay sa usa ka activity, usa ka project nakabot na, nya nangalipay ang katawhan. Unsa may imong bation? Purting lipaya o kanang imong kalipay human sa imong kasakit, mo na gitawag og lasting joy, malungtaron na kalipay. Pero kanang imong i-insist ang imong gusto kay malipay jud ka ng cellphone, malipay jud ka ng ino, malipay jud ka ng sugal, malipay jud ka ana nga di ka badlongon, imo nang i-insist ang mosunod ana kaguol labi nagmakita nimo nga nagantos na ang katilingban, pamilya man or simbahan. Di biya sayon ang pagbaligyag slot mga igsoon. Kani nga kung ngaong baga na kainig sigig pamaligyag slot. Pero ako gining gituyo, ako sa una pabaligyaon ko bisag 2 ka kilong mangga di ko kahalinan. Sa una ba? Mo nahadlok jud ko ng pamaligya. Pero karon, pabagas na akong baligya yun. Ana. Ya pila na may atong halin be. Atong tan-aon, teneneng. Ang atong grace niabot ng atong halin og 169,359 ka slots. Naapay dako-dako nako ning haguanan pagbaligya. 530,641 pa ang atong igbabaligya. Tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge, 350 na ang atong nadawat. Ang sa atong PPSC, wala naman ni kayo ninyo palita, pero sige lang. 94,999 na ang atong halin. Napay 5,000 og 1 slot nga available tag 100 pesos per slot yapon. Tag, nasa ni 162 slot challenge nga 16,200. Ang atong DPR nagpabilin nga niabot og 33,578 ka slots, equivalent ra nig mga 56 ka balay. Ato paturong tan-awon og pila na kabalay ang nahuman. Ang atong DPR, congratulations kay karon na ra baning Sabado, ang atong 10,000 nga gibaligya nga slots ni sobra na ta niabot nag 10,746. So, pakpak. Oh, di ba? Nanay sobrang 746 ka slots. Palit lang yapon tagpadayon kay matod pa sa atong accountant ni ingon ako karon, ingon siya nga ni sobra man pa der na gibudgetan og 70,000 nahimo mang 150,000.
pag actual na, so nang increase ba. So, palitan lang gini nato. Nya, unsa man pagpalit og slots. Una, anha diya sa atong opisina or diya sa gawas. Pagbutang day mo og na nagi regular nga naay gawas unta diha sa gawas maligyag slot ha. Kay basig na naroy magsigig panganha diha. Ato lang yun ang butang ag slot diha, table. Unya, pwede sad sa atong bank accounts. Ang atong bank account nga kadtong Land Bank nga San Vicente Ferrer Paris ato natong gi-closed, ayaw na to nyo gamita. Ang kaninang niya sa atong screen. Tanawa lang ning niya sa atong screen nga bank accounts kay aron mauna ni. BDO na network account. Wala pa ta ka-open og Land Bank nga gagamit og Compostela kay wa patay documents. So mo-open pa ta og account unya. Land Bank sad kay diha biya ko sa Land Bank gikan. Ako biya ng beloved. Unya, kining atong pwede sad sa GCash, pwede sad sa kwarta padala, kaniya pong atong mga ngan dinhing gibutang. Mga igsuon, kining paghatag og kahayag sa katilingban, mao ni ang gahom sa Ginoo. Og ang paghatag og kahayag pinaagi sa atong mga buhat, mao ang pagbuhat og maayo para sa uban, bahala nagkitay masakitan. Atong tan-awon ang atong kinabuhi na andam batang muantos para sa katilingban. Namakpak ta pag na to, nilapas na tagpalit og slot, pero dunay namalit og slot, mga labandira ra gyud taon. Nay namalit og slot nga naputos gani sila sa utang. Nay namalit og slot nga mga masakiton. Nasa namalit og slot nga wa pa gani sila trabaho hangtod karon. Tungod sa ilang gugma ni Santo Niño. O kung mauna ni ang atong batasan, siguro gyud ko nga ang gamhanan nga Dios nga moy atong gihalaran niini, maura say mubag-o sa atong kinabuhi. Si David nihalad sa Ginoo sa iyang kinabuhi, bisag bata pa kay siya, nakigkontra siya ni adtong Gulayat, nga champion nga sundao, higante. Napildi niya. Gitagaan siya sa Ginoo sa gahom. Nga naman, si David nahimong sulugoon. Last na lang lingi sa imong tupad. Ing na sugod karon. Ayaw, ang inyo mas kong unhan. Di na mo'y akong sulti, oy. Repeat be, ing na sugod karon. Pwede na ko nimong sugo-sugoon. O, kana. O, na siya.